Okay, kumusta? Kung nagtan-aw ka ani karon, dako ang tsansa nga naa ka sa usa ka medyo lisod nga sitwasyon. Basin bag-o pa lang nimo nadawat ang balita nga dili jud nimo gustong madungog. Pero ayaw ka bala ka. Ania kami para mugian nimo kung unsa ang sunod nimong buhaton. So, gi-deny ang imong aplikasyon para sa permanent residency human sa 7 ka tuig dinhi sa Hong Kong? Daghan gyud ang ma-discourage siya ana. Pero importante nga mahibaw-an nimo nga dili pa na mao ang katapusan sa tanan. Naay formal nga proseso para moapela ug mao gyud na ang atong hiskutan karon. Okay, so unsa man atong agian karon? Una, atong hisgutan. Nganong kining kapakyasan dili pa maaw ang katapusan. Dayon, ang imong katungunggod sa pag-apela. Sunod, ang mismong proseso sa pag-apela, step by step. Unya, kining importante kaayo nga konsepto ang burden of proof o responsibilidad sa pagmamatuod. Nganong maayo man sad magkuha og abogado, ug sa katapusan, isummarize nato ang tanan ug ihatag ang mga importante nya contact details. Ready na? Okay, unaw na to ni. Ang paggadawat anang sulat sa pagsalugway, grabe jud ka makapaygawad, di ba? Murag na usik ang tanan. Pero, paminaw, importante jud nga masabtan nimo nga naay klaro ug istrukturadong dalan nga pwede nimong subayon gikan dinhi. Ug mao ni ang nakanindot. Ang sistema mismo sa Hong Kong naghatag nimog mamaagi kung gibati nimo nga sayop ang nahimong desisyon. Og klaruhon natuha, dili ni pabor nga ilang gihatag nimo katungod jud nimo ni. Sige, so asa man ka mudangop? Dinhi na mosulod ang usa ka importante kaayo nga lawas, ang Registration of Persons Tribunal. Sila jud ang yawe sa imong sunod nga mga lakang. Unsa man niya tribunal iti? Well, kini ang opisyal ug independente nga lawas nga giumol para lang gyud maminog ug modesisyon sa mga apela sama sa imoha. Gihimo ni ubos sa balaod sa Registration of Persons Ordinance ug ang labing importante nga butang nga imong hinmuduman, hingpit sila nga lahi ug independente gani sa Immigration Department so patas gyud ang pagtanaw nila sa imong kaso. Sige, karon nga nakaila na tao sa tribunal, tan-awo na gyud nato ang mga aktual nga lakang. Unsaon man yun ni pagbuhat. I-breakdown nato ni step by step para masabtan nimo og tarong o para makuha na imong kabalaka. Okay, mao ni nga dagan. Una, kinahanglan kamo sumit og sinulat nga apela, gitawag nig Notice of Appeal. Ikadua, ang Commissioner of Registration muhatag sad sa ilang side, usa ka sinulat nga summary. Ikatulo, ang tribunal na muset og petsa sa inyong hearing, pahibaon kanila, so ayaw kab kabalaka. Ikaapat, mao na ni ang adlaw sa hearing. Ikaw o imong abogado ang mupresenta sa imong kaso. Ug ikalima, ang katapusan, maghulat na lang ka sa ilang pinal nga desisyon. Maura na, diretso ug klaro ang proseso. Karon, kini nga usa sa pinaka-critical nga parte sa tibuok proseso. Mao ni ang gitawag nga burden of proof o ang responsibilidad sa pagpamatud. Unsay pasabot ana? Simple ra, ang responsibilidad para pamatudan nga sakto ka naa nimo. Dili sa ilaha, sila nakadesisyon na. Karon, ikaw na ang kinahanglan mupakita nila nga nasayop sila. Gani, mao gyud ni ang eksaktong gisulti sa balaod. Klaro kaayo, di ba? The onus of proving the same shall lie on that person. Sa ato pa, ang obligasyon sa pagpamatuod, anaa sa maong tao. Ikaw na, mauna ang sentro sa imong hagit. Para mas klaro pagyud, mao ni ang punto. Ang tribunal dili mangolekta og ebidensya para sa imo. Dili na ilang trabaho. Ang ilang trabaho mao ang maminaw sa imong ipresentar nga ebidensya. So naagyud nimo ang tibuok responsibilidad nga iplastara ang tanan nimong prueba nga naay katungod sa pagpuyo dinhi sa Hong Kong. So unsa man ning mga ebidensya nga pwede nimong tigumon? Daghan. Sama sa pamatuod nga padayon ka nagpuyo diri. Mga kontrata sa trabaho, mga papeles sa abang o pagpanagyaag balay, imong mga tax records. Kung naa kay anak, ang ilang school records dako kayog tabang. Bisan unsa nga makapakita sa imong social nga connection sa Hong Kong. Ang punto, dili lang 7 ka tuig. Kinahanglan nimo ipakita nga ang Hong Kong gyud ang sentro sa imong kinauhi. Okay, daghan siguro ninyo ang naghuna-huna. Kaya ra na ako ni nga ako ra. Ug oo, pwede jud nimo representahan ang imong kaugalingan. Pero ang pagkuha og abogado usa na kabutang nga angay gyud nimong ikonsidera.
Tan-awon nato nga no. Hunahuna aragod, ang usa ka abogado, eksperto na sila aning mga butanga. Kabalo sila unsaon pag-navigate aning mga komplikado nga proseso. Kabalo sila unsaan gyud nga ebidensya ang importante ug unsaon pagtigom niini. Ug labaw sa tanan, hana sila mo presentar sa imong kaso sa paagi nga makakumbinser. Sila'y mo manage sa mga deadline, mga papeles, tanan. Para ikaw makuhaan imong stress ug makafocus ka sa imong adlaw-adlaw nga kinabuhi. Gani, ang balaod mismo klaro kaayo ana. Gisulti jud sa mga regulations nga ang usa ka tawo nga moapila sama nimo pwedeng representahan sa usa ka barrister o solicitor. So, dili ni imbento. Standard jud ni o giila sa sistema ang kaimportante sa legal nga representasyon. Sige, daghan na jud tong atong naagian no, okay? Para mas mutatak sa atong hunahuna, atong isamarize ang tanan sa usa ka dali o klaro nga paagi. Okay, tan-awan ni. Una, ang pagsalikway. Madawat nimo ang desisyon, imong papel mo ang pagsabot sa mga rason. Sunod, ang apela. Imong papel ang pagsulat og pagsumiti sa imong notice of appeal. Dayon, pagpangandam. Makadawat kag summary, itakdang petsa ug ang imong trabaho mao ang pagtigom sa tanan nimong ebidensya. Unya ang hearing na mismo. Dinhi nimo ipresentar imong kaso. Ug sa katapusan, ang desisyon, maghulat na lang ka sa resulta. Maora na, simple ug klaro. O karon, kani sa importante kaayo. Palihog kuhaag papel og ballpen o screenshot ni. Mao ni ang address og numero sa telepono sa Registration of Persons Tribunal dito sa Wanchay. Importante nga naa kay kopya ani. Hinaot nga kini ang atong pagtuki nakahatabang nimo og nakahatag og katin-awan. O hagit jud ni nga proseso pero kung naa kay saktong informasyon ug saktong pagpangangandam kaya ra jud nimo ni atubangon. Kung kinahanglan nimo og dugang og profesional nga tambag, ani ang email address nga pwede ninyong makontak. Og ayaw kalimti, ang usa ka pagsalikway dili nakatapusan. Usa lang nakapangutana. Og ikaw, pinaagi sa imong ebidensya ang naay gahom sa pagtubag ana.